Hi ka mga nice people, kamaritis, parihan ako. So, katawag kong anak. Hi ka mga nice people, di ako sa akong garden or sa akong tinanom nga cucumber. So, proud ka adyo ko ka mga nice people, ka mga maritis nga ang akong cucumber nga tinanom, pastilan, arang daghanang bunga pero gagmay pa. So, karon ka mga nice people, ka mga marites, akong ipaila-ila ninyo, akong ipakita ninyo ang akong cucumber nga first harvest. Unang bunga nga hinda ko og una. So niya na tay mga batin diri i-closer. Kay atong ipakita nga namunga gadyo ning atong cucumber. So proud ka adyo ko mga ka-nice people, mga ka marites kay ngano first time lagi na hupon nga nagtanom og cucumber. Magpasalamaton jud ko ani nga iriyaha nga gipahuwam ni sa akong ninong ug nina nga tuwa sa Canada nga magtanom kuno ko diri bisag unsa samantalang dili pa ni mahali ning ilang yuta nga ibaligja nga pila pud ka milyon hinabihan pong mahala. So mao ni nga akong gitamnan. So nga akong naunang hunahuna nga pagtanom ang cucumber. So naa naman pud koy malunggay dito, kalamunggay. Ipakita ang kalamunggay anak. Oh, nautol Ginoo ko. Oh, ning kalamunggay nga klaro jud nga hingutanon og kalamunggay kay halos wa nay dahon. Bisag ginabihang daghana upat ka punuan, hurot-hurot gihapon og utan kada tuwa kanay kalamunggay. Okay, ali dong i-closer nga ang atong ipanghambog nga cucumber nga unang midako, unang bunga, unang harvest. So di balik kini ang ikaduhang dako, ikaduha puning harvest kay wa may kapareha kadagko. Ang the rest na gagmay pagajod sa maing-ani. I-closer. O di naanay mga batin-batin, mga bulak naa pa sa ilalom. Daghan pa ning mga batin-batin. So kiri na ato na ning pagaputlon, ato na ning pagaharbison. Kay basin maunhan ta. Alidong. Chon, very big na. Pution siya nga cucumber, white cucumber. Ready? Set? Go! Yay! So, very happy. Okay, mga karnice people ug mga kamarites, ni ana ang ating nag-iisang cucumber na hina-harvest natin today. Ato na ning ipalaman og pan or kilawon ni nato. Okay, daghang salamat kayo sa inyong pagtanaw sa akong pag-harvest sa cucumber. Okay, daghang salamat. O katungwa pa nakasubscribe sa akong channel, Alma J Vlog. Please subscribe na. And don't forget, share, like, comment this video. Okay, see you on my next vlog. Bye-bye! Atong timbangon kung pila ka grams ang atong cucumber nga na harvest nga nag-inusara.